kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Bring me to everlasting life. Gibadlong ko o gikastigo ang tanan nga akong kihigugma. Busa pagmatinud-anon o hinulsuli ang imong mga sala. Sa ngalan samahan, sana ko si Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon, magasuking tigpaminaw. Niano sa abang tulumanon, gakiulukan the woman I love, kung ang babae nga akong gihigugma. Sa gihapon, kini si Veritas, mo gyapoy makiguban kaninyo. O sige hapon, no, makauban nato ang atong bisita, no, sa abang tulumanon, si Igsoon John Luen Lumanta, no. Nang hinaot kami nga naghapon kamo sumayong panglawas, haron andam maminaw sa mga pulong atong maluwatan dinhi sa mong tulumanon. Sa dili pa nato diskutan ng atong mga pangutana o tubag karon o mga suping ti paminaw, atong ihatag sa kaninyo, no, ang atong kauban si Igsoon John sa iyang pagtimbaya sa atong tulumanon karon alang kininyo mga suping ti paminaw. Igsoon John, may hapon. May hapon kanimo Igsoong Veritas ug ngadto sa tanang nagpaminaw nining maong tulumanon. Hinaot nga ang grasya ug panalangin sa atong Ginoong Hesukristo ug ang pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria mana kaninyo. Kumusta og may hapon? Okay, salamat. Sa dili pa nato basahon ang unang pangutana karon gikan sa text message no mga suking ti paminaw. Sige po natong subilion pagpahibalog kaninyo. Nga Domingo, no, ugma kapiestahan sa Corpus Christi, no, Igsoon John Luen.
pangilin sa lawas ug dugo sa tong Ginoo. O ugma pod no ang pag-replay sa na kuana no kanang humanang na nakita na to sa television ang segment o ito bang The Journey Home program nga hosted by Marcus Cruday no diya sa atong Global Catholic Network EWTN. I-replay ugma jud sa alas 4 kadlawon ngadto sa alas 5 no ang The Journey Home program diin ang guests maong tulumanon makita gyud nato no kay television man mao ang kanhi ministro sa Church of Christ no former Church of Christ minister no. So atangin ninyo ugma no sa atong Global Catholic Network alas 4 kadlawon ngadto sa alas 5 no kay tulo po ning na mga cable no nga naka kanabang subscribe og cable TV no sa mga television. Hinaut nga inyong saksihan no aron nga matasik sad po no labi na kadtong mga dili katoliko no nga mo tan-aw sa maong episode no ugma alas 4 kadlawon ngadto sa alas 5 no replay ra ni siya. Okay no igsoon dyan ato din ta sa kanang pangutana nga atong pagatubagon karon sin Sabado o Domingo nga edisyon ato manggisaad sa atong mga suking tipaminaw nga manubag tag mga pangutana. Unang pangutana igsoon dyan og mga suking tipaminaw gikan sa 0910-5447471. Matod pa among BEC leader babay dayon giingon man sa 1 Timoteo 2:12 dili ako mutugot nga ang mga babae magtudlo og magmando sa mga lalaki. Mao ni ang pangutana gikan sa 0910-5447471 no ang among BEC leader babae dayon giingon man sa 1 Timoteo 2:12 dili ako mutugot nga ang mga babae magtudlo o magmando sa mga lalaki. Unsa man kuno ang atong ikatubag ani igsoon dyan, okay? Doon na may magtudlo-tudlo po sa tuong tinuan mga katoliko nga mga babae. Samtang sa 1 Timoteo 2:12 nga gidili man ang pag kanabang ang babae mo tudlo. Sa may atong tubagan na igsoong veritas. Well, sa akong nasayran ani no, mga suking tipaminaw nga ang kana akong magiskot ko tao kana bang ingnon talang na batasan na o nahimo ng tradisyon diya sa atong pagtuig suon dyan nga kung baga sa usa ka pamilya naay gyud labaw naay head ang lalaki mo gyud head kung magiskot o kana bang ranggo ba ang amahan maoy ulo then ang babae sibing ikaduha na siya ang iyang asawa dayon ang mga anak siyempre mo ito yung mga followers na dayon sa mga ginikanan ubos lang sila pali sa ginikanan nakaroon sa katilingban po nga gitukod ni Kristo ingon ana igsoon dyan nga ang lalaki mo gigibuot nga may mangulo mo kanabang mo dumala gani sa 12 ka mga apostol puros mga ito mga lalaki so gibuot kayo sa Diyos nga ang mangulo diha kanato mao gyud ang mga lalaki pero wala na magpasabot nga ang mga babae dili na lang gyud makatingog kung dunay authority nga gikan sa lalaki ang giklaro ra gud sa atong pagtuig suon dyan nga kung musulti man ang babae ubos sa gahom o pagmando sa lalaki, kung doon natin mga BEC leader nga mga babae kana tungod kay doon na sila yung mga authority nga ila pong gituhuan gitaho rison dyan. Ang ako ang tubag po na ng maong pangutan na Brad dili man gud ka na discrimination sa mga babae. Yes. Gipaklaro na sa usa ka obispo diri sa Pilipinas si Bishop Ted Bacani. Mingon siya nga actually that is not discrimination but distinction. Unsay trabaho nga para sa lalaki correct. Unsay trabaho nga para sa babae ihatag ngadto sa mga babae. Correct. O kanang pagka-BEC leader dili man pud siguro daotan nga usa ka babae ang magmando. Pero lagi akong usbon dili ka na pag-discriminate
tungod kay gitahod sa simbahan ang mga babayi. Gani ang pinakalabaw sa tanang mga santo sa Iglesia Katolika, ang pinakagipasidunggan nga santo sa Iglesia Katolika, usaman ka babayi. Yes. Ang mahal nga Birhen Maria. O gani daghan pa kahit ang mga santos nga mga babayi sama sa among patron dito sa UPLB. Si Saint Teresa of the Child Jesus. Yes. Daghan tang mga santos nga mga babayi. So dili na pag-discriminate sa mga babayi, Igsoong Veritas. Salamat Igsoon dyan. Sa unang Timoteo 2:12 mga suking tigpaminaw, gipahimugatan lang ni San Pablo diha nga ang mga babae dili mo magpalabaw-labaw ba? Igsoon dyan ba nga? Iyan ang sana ingnon ta lang i-erase ba kaha o dili niya tagaan og dili ang superiority sa lalaki. Kay ingon ana gyud ang sa simbahan. Gani ang Dios ang atong kanagaling pagaan to sa personal pronoun laki man. He. Yeah, di man she. So mao na nga ang lalaki mo'y silbing leader. Nga ang babae bali nagdepende sa pagdumala sa mga lalaki. So kung doon na tayo mga babae nga nanudlo diya sa itong mga ingnon talang mga eskwelahan, kana tungod po na sa kana bang nakatuna nila gikan sa mga labaw po nila nga mga lalaki. Dili man pud sayop nga ilan ang ipaambit ngadto sa uban. Yes. Ang kana bang ako bang napas ang gipasabot ni San Pablo ba Igsoon dyan nga kay doon naman gud po yung mga babae nga magpalabaw-labaw na ba nga wa na gilantaw nga otoridad pa. Sakto. Nga naglupigo na wa na magunahunag na authority pa sila. Sa mapananglit na may usa ka tinuan nga ang ilag yung prime mover, ang ilang founder usag yung kababae sama sa 70 Adventist, no? 70 Adventist. Kana mo'y silbing Santo Papa nila kay may labaw nila, no? Labaw. Kung atong danawon ang ilang tinuhuan. So, kung diri sa atuas Katoliko, naman tayo Santo Papa. So, ang pinakalabaw nato dinhi sa yuta, ang Prime Minister sa Simbahan ni Cristo, maong Santo Papa. Lalaki. So, kung doon ay mga Katolikong babae manudlo, ubos mo na sa pagmandos lalaki. Sakto. Nga mao ang Santo Papa o mga kaparian nato mga lalaki. Provided lang ang atong mga babae nga mutahon gyud sa labaw nila. Ang maong mga lalaki. Kumbaga pagrespeto. Pagrespeto. Mao na ang atong nasabtan sa pamulong ni San Pablo sa unang Timoteo 2:12. Okay, ato ta sa laing pangutana Igsoon dyan. Hope nga na-catch up sa atong katubang sender ba sa atong pangutana. Kung na siya follow-up, i-text lang po nimo pag-usap. Yan, siguro na follow-up question. Okay, ugma na pamputay question and answer portion. Okay. Laing pangutana Igsoon dyan o bang sukin ti paminaw gikan sa 0919-231-8610. Good PM Veritas. Katoliko ko. Dili ba si Jesus mahigugmaon, mapasayloon o labaw sa tanan? Nag-ingon siya nga higugmaan ninyo ang inyong kaaway. Ngano man nga nagtagana siya og impyerno para sa mga magkasasala. Asa man ang gugma og pasaylo ni Jesus nga naa may impyerno. Lamdagi ko brad kay nalibog ko. So may atong ikatubagan na Igsoon dyan. Murag sayon naman na tubagon brad. Sige atong ang kaayo sa Ginoo maayo gid siya, maluluyon gid siya. God is merciful. Pero ang atong Dios usa-usab ka Dios sa hustisya. Yes. Dili pod magsilbi nga kana bitaw makasala ta na amang gyoy consequence. Tagaan tag chance sa Ginoo. Tagaan tag chance sa Ginoo nga magbag-o samtang buhi pa ta. Gani diya sa atong Iglesia Katolika na amantay mga sakramento nga magtabang gyud aron ang usa ka makasasala mobalik ngadto sa Ginoo. Dagan ang chance, pero kung sa katapusan mo dumili gyud ka pag dawat niya ng maong chance nga gihatag sa Ginoo nimo sa pagpadayon sa pagpakasala, siguro ang hustisya na pud sa atong Ginoo mo'y mupatigbabaw diya sa atong sa paghuman na ta mamatay. Sa imo ang pananaw. Okay, salamat kayo Igsoon dyan, no? Katong imong gingon nga samtang ang Diyos
mahigugmaon. Dayon naay pagtulunan niya nga mupasaylo siya o bisan ngali kita iyang gitudloan nga kinahanglan magpinasaylo ay kamo. Meaning na yun niya ang love. Kay kanang pagpasaylo buhat mo na sa gugma. Yeah. Pero atong sayron gyud katong imong giingon ba igsuon diyan ba nga at the same time kung ang Dios mahigugmaon mapasayloon at the same time hustisya. Justice. Kay sa atong nahibawan igsuon diyan parte man na sa love ng hustisya. Justice. Ang sangputanan sa kagahig ulo sa tao o sa sala na iyang sangputanan. Nga lahi pod sa sangputanan sa mga matuhuon nga nagmatinumanon. Dili gyud na parehas. Kumbaga para sa niadtong mga nagmatinumanon naa sila'y reward. Yes. Pero ngadto sa mga wala nagmatinumanon mo nang nabutay gitawag og punishment. Yes. Kay kung maingong ka nga ang Dios nga gugma, dayon walay justice, walay hustisya. So may atong ikasultian na igsuon dyan para nako sa likwaot. Ingnon nato nga ang Dios nga gugma, dayon walay hustisya. Injustice na po na. God of injustice. Yes. Sa Salmo 7:11 igsuon dyan, diha na tumabasa nga ang Dios justice o hustisya. Meaning, kung dunay mga matinumanon, dunay ganti pod alang kanila. Kung dunay mga gahig ulo, kanang dili mo patuo, doon na po'y ganti sa ilaa, pero silot, kastigo ang madawat. O nagtuo ko igsuon dyan nga, buhat sa love gihapon ng kanang ipakanawag na to ang justice. Yeah. Gani, kung atong basahon, katubang atong ibasa ganina sa intro, sa tulumanon nga, natos gipadayag 3:19. Nga matud pa, gibadlong ko o gikastigo ang tanan nga akong gihigugma. Kana ding pagkastigo buhat gyapon na sa pagigugma. Yeah. Klaro man. Kay hibalo naman ta nga kung mao na atong buhaton buhat tagsala na itukpang paraana. Buhat ta og maayo mutuotas sa mga pagtulunan napoy tukbang na iganti pud paraana. Igsoon dyan, basin doon na pa kaya pasumpay niya na. Diya sa, namang ko diya sa Lucas 12:48, ingon po siya nga, ang sala nga grabe, dako ang silot, ang sala nga gamay, gamay usab ang silot. O dunay sala nga ngadto sa kamatayon, naapoy sala nga dili ikamatay. Muna natay pagtulunan mortal sin o venial sin. Pero kining mga butanga lagi, bisan pag makakumita ni ini, mintras buhi pa ta, na pagyud tay chance. O dako na pud kay na nga topic mag-iskot ta tag pagtulunan may tungod sa purgatorio na Brad mag sacrament of confession, reconciliation or dako. Pero kini lang ang Ginoo lagi sa aton ang gingon, maluluyon siya. Dili na dili na dagang debate pa. Maluluyon gud ang Ginoo. Pero sa Salmo 7:11 nga imong gihatag Brad, siya usab just. So bali mga suking tigpaminaw, labi na atong nag-text igsuon dyan, no? Itong nangutana, ikan sa 091923-18610. Nga, tinuod yun na, di ka na malalis nga ang Diyos may gugmaon. Kay ang Diyos gugma, sumala sa 1 Juan 4:8. Pero diha sa gugma sa Diyos, naapil diha ang iyang kanabang makatarunganon. Naa diha ang justice. So, kung kuhaan na itong justice ang love of God, dili na love. Kay, makaingon lang tangan na love kung doon ay justice. Sakto. Iya. O, maklaro man yun na to ang love sa Diyos, iksoon dyan. Kay bisan tuod, makasasala ta, tagko ka itong mga nahimong sala, niya, og naapatay chance, naapatay sa yuta, mangayo lang yung pasaylo-on may yuta. Yeah. Sa kasugod sa uban nga namatay na lang wala makapangayog pasaylo, sa buhi pa sila gitagaan sila chance nga mangayog pasaylo o magaling dunay sacrament of confession. So napay sacrament of anointing of the sick. Ang atong simbahan nagtudlo nga naay way how nga maerase ang atong mga dagkong sa ison dyan. So kung dili ta moadtos kumpisalanan, meaning wala na ito pangayo ang pasaylo sa Ginoo. Gani naman uban Brad nga ana og pari, balibadan pagyod.
Oh, kay naamanggoy kana bang pamaagi ang Ginoo nga di po tanya pugson igsoon dyan. Kung di na to pangayoon yang pasaylo, di po siya magos. Kaya naman tayo free will. Yeah. Wala man tagi kulong gyud sa Ginoo nga mura tayo robot, no? Natay free will. Pero naagihapoy kana bang gitawag nga because of kana galing pagka-inosente, there is a possibility nga mapasaylo gani. Oh. Pananglit katong pag-ampo sa Ginoo nga amahan pasaylua sila kay wa sila masayo silang gibuhat. Yeah. So di kita kaingon nga kana bang wala ang love o dili mapasayloon ng Ginoo. Naa ang iya lang nga gusto pud siya ba nga napatay effort ba? Igsuon dyan nga pangayoon sab nato ang pasaylo niya. Muna may tagpasaylo niya. Dayon sa ato lang panahon karon iya manggod pong gigamit ang iyang mga sinugo din sa yuta igsuon dyan sa pagpasaylo. Sa San Juan 20:23. Katong iyang giingnan ang iyang mga apostoles nga kung ang mga sala nga dili ninyo pasayloon kini dili pasayloon ug ang sala nga inyong pasayloon kini pasayloon. Sa ato pa ang Dios sa atong panahon karon sa the New Testament mupasaylo pinaagi sa iya mga sinugo din sa yuta. Mubunga og absolution. Klaro man ang sa San Juan 20:23 kani ato na nang nahimong tema diri son diyan wala ka. Kana sacrament of confession o kumpisal nga. Tinuod nga ang Dios lamang mo'y makapasaylo og sala. Pero dili ta kabuot kunong maong gahom iyang itukyan sa iyang mga sinugo din sa yuta ng mga ministro niya kung mga kaparian. Kay whether we like it or not, ang Ginoo mo gamit man gyud og instrumento. Yes. Moingon bitaw ang uban nga sisguta lang nato gamay igsoon diyan nga makalimpyo ba day ng mga pari nga makasasala man na sila. Well, ang ato mga pari instrumento man gilamiton ba igsoon diyan sama sa silhig bisan hugaw. Pero kung gamiton nimo na makalimpyo gyapon bisan hugaw igsoon diyan. Yeah. Ug mao po nato mga pari, mga tao ra man na sila, tapos sila mga personal sins silang gogalingon. Pero di man gud ta ka usob sa dagan ba sa istorya ba sa kaluwasan igsoon diyan. Nga ang tao nga mga masalay pon gihimong silhig sa Dios. Kini lang brad katong giingnan ni Jesus ang iyang mga apostoles nga ang mga sala nga inyong pasayloon kini pasayloon. Yes. Ang mga sala nga dili ninyo pasayloon kini dili pasayloon. Kabalo si Jesus nga katong mga apostoles nga iyang giingnan mga makasasala. Yes. Pero nga nung iyang manggiingnan ato. Lagi mo na pangutana karon. So para bag makaingon ba ko ba nga concrete kayo example kana bang kita ba tao mogamit tag silhig nga bulingon nga manglimpyo ta makalimpyo gyapon. Ingon na gyud igsoon diyan. Kay hibalo ang Dios nga ang mga ministro niya, ang mga pari masalay pon. Makasa. Pero nganong iya manggiingnan, ako yung basahon diyan ha, letra por letra. Dili gyud para praising. Okay. Basig na pod mo text. Juan 20:23. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Kinsa may giingnan ani ni Kristo igsoon diyan? Mga apostoles. Mga apostolya, mga tinun-an. Kung mga ministro niya o mga pare niya. Bag-o ra gani nakasalaan na si Pedro, di ba human man na nabanhaw si Kristo? Yes. Katong pila ka adlaw nila bay, gilimod ni Pedro si Jesus. Nya karon iyang giingnan. Ang mga sala nga inyong pasayloon, kini pasayloon. Mga sala din niyo pasayloon, kini dili pasayloon. Tagaan niya otoridad rat. Yes, na. So ang mga pari gid o mga ministro gihimong silhig sa Dios. Kay hibalo man ang Dios nga kini mga tawhana makasasala. Sakto. Yeah. Una nga usap po gali ni estimaan sa matud nga iglesia igsoon diyan. Nga ang atong tinuhan, ang ato bang mga ministro o pare, na ba sila gahom pagpamasahilog sa kaysa ubang mga tinuhan, hadlok man sila igsoon diyan. Wala man sila sacrament of confession. Kay para nilang ilakon ng mga ministro, wala gahom niyan. Katuganing mga kani nga Katoliko nga nahimong aglipay karon kinaman sad na sila pare. Yes. Wala man na sila kumpisal. Ilag yung gitangtang na di nilang madawat ang kumpisal. So maklaro na to igsoon diyan nga
wa sila kabantay ana no nga naklaro na hinoon nga di gyud tinuod. Kay dinhi sa tong gibasa klaro man nga naagyoy sacrament of confession ng kumpisal. Kay mingon sila nga asa man mabasa ng pulong kumpisal nga to sa pare. Well, di na kinahanglang basahon kay implicitly stated sa maong tudling igsoon dyan. Anong unsaon man din nato? Unsaon man din pagpasaylo sa mga pare kung dili ta musugid nila? Sakto. Unsa may pasayloon? Alaala mo ka litra gipasaylo ko na yung sala. Unsa may yung sala? So kinahanglan ka musugid. Kinahanglan yun musugid. Okay. Atong isirado na igsoon dyan, okay. Ato nang idetalyo niya og maayo sa tema nato may labot na sa kumpisal. Kung mapabalik nato na nga tema. Adto ta sa laing pangutana, walang nako suwat tong kuan ani dyan kana bang number na-delete na ko diretso. Kay murag nagtuo ko nga Iglesia ni Cristo siguro tong nangutana. Kay matod pa niya nga ngano man jud mo mga Katoliko mamugos man jud mo nga Katoliko ang matuod nga iglesia nga bisan gani ang inyo mga libro nga sinulat og mga pari niangkon man nga Iglesia ni Cristo gyud mao ang tinuod. Gani bisan sa pasugo nakabasa ko na igsuon diyan nga diya silang pasugo ilang pangutloon tong mga librong Katoliko nga ang pari kuno nagpamatuod nga Iglesia ang ni Cristo nga Iglesia ni Cristo. Ngano man gyud nga ang mga pari kay baluman sila nga Iglesia ni Cristo gyud mo yung tinuod niya ngano man yung padayon mo diha ng Katoliko nga dili mabasa sa Biblia letra por letra. Igsoon dyan sa imong katubagan. Iglesia ni Cristo magitinuod pero katong tinuod gyud nga Cristo. Dili katong tinukod sa Pilipinas. Makita man nato sa ato nang gi-discuss, makita man nato sa mga timailhan. Dili man nato makita sa ngalan lang. Timailhan. Iglesia bitaw ni Cristo. Kay si Cristo man ay nagtukod. Pero kung ang Iglesia ni Cristo katong naaman sa mga dokumento sa kanang magrehistro bitaw brad nga ang founder Felix Manalo man gyud nakasulat. So siguro dili na mao nga Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo katong ato nang gidiscuss na nay mga timailan. Yes, usa, santa, makailapon o apostolikanhon nga simbahan. Kung naa na mo ang tinuod ang Iglesia ni Cristo. Yes. O sa ako po igsuon diyan nakabasa man ko mga libro pipila atong ilang gipanggamit. Dili man ang gitumbok sa pari nga Iglesia ni Cristo kadtong ilaa nga ilang ni Felix Manalo. Okay. Sa pagbasa na ko sa mga libro ang gipasabot sa pari ang Iglesia ni Cristo nga katulad ng imong giingon nga dunay timaan sa pagka-usa, santos, Katoliko ug apostoliko. Nga simbahan. Gani naa diri sa Catechism of the Catholic Church. Article 811. Naadala gyud nako ang mga libro no official nga libro sa tinuang Katoliko. The Catechism of the Catholic Church, Article 811. Atong basahon ng suon dyan. This is the sole Church of Christ, which in the creed we profess to be one, holy, Catholic, and Apostolic. Wala giingon sa nagsulat aning atong libro, igsoon dyan. Wala giingon nga, the sole Church of Christ, mingon nga, kining kang igsuon Felix o kining katong natukod sa Amerika katong ilang ni Campbell ba no? Wala giingon ang gipasabot sa atong mga pare gud ato nilang idiretso igsuon diyan ang Katoliko rapod mismo. Gani nahinumdum ko igsuon diyan nga kining kadtong libro gali ni usa ka pare nga si Edward Taylor hinumdum ka unsa may giingon ato igsuon nga ila po nang gikutlo sa ilang pasugo sa atong mga igsong Iglesia ni Cristo. Mao manggali maingon sila nga kanang Katoliko ang nag-invento ana si Obispo Ignacio kay siya may unang nigamit anang pulong Katoliko. Atong basahon Risa kini bang basahon ni Reverend Edward K. Taylor CMS. Ang libro nga giuluhan niya nga Roman Catholic
Sa pahina 3 kiingon, Catholic is the ancient name by which the Church of Christ has been known for 19 centuries. And this name was given to her not for reasons of controversy to prove something, but because it identifies her uniquely. It was first used by Saint Ignatius, Bishop of Antioch in Syria, who was martyred about AD 110. The church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church, a name clearly to denote the church throughout the world in union with the see or diocese of Rome. It was to stress the unity of the universal church that Saint Ignatius invented the name. Inventor ako no ni Obispo Ignacio kanang Katoliko kanang muna nga dili guna kang Kristo. Kasi may kaistorya na igsuon diyan. Kanang maingon tag imbento lang. Dili man na imbento lang. Kay bisan diya sa Biblia katong ato laging gibasa dito sa Roma 1:6 ngadto sa 7, makailapon man Katoliko man ang maong pagtuo. Yes. Dayon pa ni anang panahon si San Ignacio gud moy unang nigamit sa pulong Katoliko. Pero pwede usab nga ni adtong panahon na ay sa pagsulat mangguna ni San Ignacio nga ni sulat siya Katoliko. Pwede nga ni adtong panahon na naa sila'y common nga pagtawag sa simbahan. Basig daghan sila ni Ignacio nagtawag niya nang maong simbahan nga Katoliko. Pero si Ignacio mo ni sulat gyud written nga nakita ang ebidensya nga si Ignacio ni sulat siya Katoliko ang maong simbahan. Kay siyempre na siya mga kauban. So mayog mga kauban probably nag-share sila na walang masulat. Walang masulat. Siya mo'y nakasulat. Yeah. O pwede po na to ignon igsuon dyan nga granting nga siya may naka-imbintuan ng termino ha. Oo. Pero ang kahulugan ni ana dili siya may nag-invento. Oo. Siguro ang termino ra mo iyang gi-invento pero ang meaning daan na wala pa siya. Kay dili man siya makamugna lang anang ngalan na og dili tinuod. Yes. Nganong mabutang man na sa iyang idea. Nakita niya nga mao. Nakita niya nga makailapon. Yes. Busa iyang ginganlan nga makailapon. Kay ngano usa man lagi meaning anang Catholic igsuon dyan. Universal. Kay mo laging ingon nga makailapon. Mo yun yung meaning. Yeah. So granting lang nga si Ignacio mo unang nigamit anang termino ha. Pero ang meaning dili siya may nag-invento, ang mensahe. Ang buot ipasabot. Nga naman, kay wala pa hisguti ni Obispo Ignacio niya itong 110 AD kanang pulong Katoliko na ananadaan sa hunahuna sa Ginoo ngangyang iglesia makailapon. Mutuyok sa tibok kalibutan asa man katong sa San Mateo 28:19-20 katong niyon siya. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan. Himo ang tinun-an ang tanan kung mahimo gyud. So, wala pa si Obispo Ignacio nakagamit anang termino nga Katoliko na anadaan sa hunahuna sa Ginoo nga ngayang simbahan. Gusto niya ipalukop, ipakatoliko. Oo. Igsuon dyan. Kay mulutaw manggod kung maingon tangaag kanang Katoliko, gainbinto ana si Obispo Ignacio. Mulutaw manggod igsuon dyan nga ang termino di ay may nakapatunghas butang gihingalan. Nga di man yun na. Kay murag akong nasabtan sa ilang argumento igsuon dyan nga. Pag himugso ni anang pulong Katoliko, mo pa'y pagkatungha himugso sa simbahan. Sa simbahan, dili mo na mao. Dili lagi ang ngalan, mao'y nakapatungha sa butang gihingalan. Oo. O hira na ngalan, na ang butang. Sama sa bata igsuon dyan. Di man kay paghingalan sa bata, mo pa'y pagtunga sa bata. Oh. Na anak ang bata ay haanglan. Ay haanglan. Dili kay ang ngalan may nagkapatungha sa bata. Sakto. Mao po na ang iglesyang gitukod ni Kristo. Nagamitan lang og termino ni Obispo Ignacio nga Katoliko kani kombinasyon ni kinat sila para nako igsuon dyan og sa Grego. Kombinasyon. Yeah. Nigamit sigla ing termino pero ang meaning dili siya may inventor. Ang termino lang tingali atong ingnon nga siya may unang nigawi ana. Tingali, no? Pero posible man pud nga naanay mga kauban yang gahisgot-hisgot at walang kasulat. Oo. Yeah. Gani si San Pablo naman siya giingon lagi katong iyang sulat sa Roma. Nga your faith will
have spread throughout the world. Yes. Nya katong giingon nato kagahapon matus miagi nga kanang pag-ingon nga Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Dios, ato nang makita sa mga sinulat ni San Pablo. Iyan ang giingon tungod kay si Cristo may founder mo nang nakaingon siya nga Church of Christ. Iglesia sa Dios kay iya sa Dios. Pero kanang gikan jud sa baba sa Ginoo, unsa may gusto niya ipatawag sa iyang iglesia na natong imong gidiscuss. Katong sa Marcos 11:17. Katong ningon si Kristo. Di ba? Sa in English pa sa King James, is it not written, my house shall be called of all nations, the house of prayer? Isoon dyan? Ang sabi ni Isaiah pa, di ba nasulat man na ang akong balay? Sa maning balay isoon dyan? Sumala sa 1 Timoteo 3:15. Ang simbahan, ang iglesia. Ang iglesia. Di ba ang balay o iglesia? Tawgon og kinahanglan ba shall be called. Kinahanglan gyud. Kinahanglang tawgon of all nations. Usaon pagmubo na to aning of all nations dyan. Universal or kana bang katoliko. Kay imbot pasabot anang katoliko, universal man or makilafon. So sa ato pa dyan, kung gipahimug-atan ni Obispo Ignacio ni adtong 110 AD nga Catholic o makilafon, mura lang og igo lang sigurong gikasangkapan si Obispo Ignacio nga matuman ang gustos Ginoo nga mahinganlan og of all nations o universal o Catholic ang iglesia nga iyang gitukod. Kay mao man gid po'y description sa maong simbahan. Yes. Tinuod man gid pud siya nga makailapon. Mao. So klaro kayo. Ug bisan gani hangtod karon kung lagi kong mogamit pud tag kasaysayan, nagpadayon og pagkailap kining atong simbahan. Yes. Gani ha Brad, ni duaw ko atong katoliko.com katong imong gihatag sa atong mga tigpaminaw nga website. Ug didto na ako'y article nga nabasa ug didto murag katuluon bitaw akong luha, Brad. Yan naman. Kay didto gibalita ang mga nagkadaghan nga mga converts sa simbahan. Nagkadaghan nga mga membro sa simbahan. Gani sa niaging tuig, more than 80,000 adults ang gibunyagan. Og sama karon tuig last lang kining Easter Vigil. Yes. Another more than 80,000 ang nabunyagan diya sulod sa Katoliko. Og dili ra basta-basta ang atong mga converts, mga kanhi pastor pagani. Og kung sila atong pasultion, mga kanhi ministro sa laing relihiyon, mga banggiitan, kung sila atong paistoryaon, sila mo patunay nga ang matuod nga iglesia mo ang Iglesia Katolika. Gani sa Amerika ron igsuon dyan, sa akong pag-monitor sa EWTN, ang effective ka ditong mga gamit yung kay sa atong tinuhuan, former non-Catholics. Sama ni Professor Scott Hahn, former Presbyterian minister. Karon sa Amerika, daghan kay siyang mga bunga. Daghan kay siyang nadani. Kay ana mga good bad, kung pastor gug ka, siyempre, pag naibawan sa imo mga sumusunod, nganong ni adto man ka sa Katoliko, ni balin man ka sa Katoliko, sila usab mangutana man gyud kung ano sila mo sunod mo na nga diligid ka tingad-an nga mo daghan ang mobalik tungod kay nakita man nila nga ang ilang leader ni adto na sa Katoliko, sila mo sunod. Yes. Okay. Dayon napa may laing objection o kining pangutana diri igsuon dyan sa di pa nako ni basahon ato sang i-reiterate o ibalik gamay kanang moingon galitag Iglesia Katolika o Iglesia ni Cristo. Kay ang uban lagi hangtod karon nagtuo nga kana kunong Iglesia ni Cristo nga personal name giilisa nato Iglesia Katolika. Atong sublio nigsuon dyan nga kung mag-istoryahanay ta may labot na sa personal name of the church, dili ta mo supak nga atong tawagon og Iglesia ni Cristo. Pero kung muisgo tag descriptive name, mo nang moingon tag Iglesia sa mga balaan, Iglesia Apostolika. Sakto. Ingon ana. Kay kanang Iglesia Katolika Apostolika Romana, descriptive name of the church man. Dili man na personal name of the church. Kay kung maghisgot tag personal name of the church, mo bitaw tong ang mga pare sa mga libro ilang ingnon nga Iglesia ni Cristo. Sakto. Katong gibasa nato sa Catechism igsoon diyan nga niingon ang libro nato nga the soul
o ang bugtong Church of Christ o Iglesia ni Cristo mao ang adunay timaan sa pagkausa, balaan, apostolika o katolika. So wala na to supakan ng personal name nga Iglesia ni Cristo. Lamang ang atong simbahan ron ang iyag yung gipaklaro ang mga mark, ang descriptive kay wa naman tay supak anang Iglesia ni Cristo. Kay kang Kristo man Kay gyud. si Cristo man gyud mo'y founder. Gani sa mga standard references igsuon dyan, giklaro man nga ang founder sa atong tinuoang Katoliko si Kristo. Di ba? Diya sa mga encyclopedia. Yes, mga encyclopedia gani asa to ako sang pang ugniton siguro to igsuon dyan, no? Ikaw diha ba si Grolier. Grolier? Atong i-share na sa atong mga suking di pa minapos ang pangitaon to asa na itong nagawa, no? Sa Grolier Encyclopedia igsuon dyan? O Grolier Encyclopedia. Dayon na agani usab sa Encyclopedia Americana. Yes. Okay, nakita na ko igsuon dyan, no? Then World History by Webster. Okay. Ako na lang ding basahon igsuon dyan, no? Sa unahon sa nato ang Encyclopedia International, Volume 15, no? Giingon, there are two equally valid definitions of the Catholic Church, comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder. No? Jesus Christ, its founder. Its founder. Standard reference ni kay Encyclopedia man International. Nya dili lang kay ang International Encyclopedia, bisan ang Grolier kadtong daan gyud nga volume o katubang Grolier gyud nga karaan daan nga edition kay karon sa bag-ong Grolier igsuon dyan gipang-usog. Wala na. Kay to kana bang para mahimuot pod ang mga dili Oban. mga dili Katoliko. Aron daw patas-patas. Pero sa karaan ba doon sa may gisulat? Yan yan. Catholic Church, Greek Catholicos, sa Griego anak Catholicos, universal. Di ba gatong ningon si Kristo, di ba ang akong balay o iglesia paganganlan o alang istaning kanasuran o universal? Mo medyo meaning ng Catholic. Okay, gingon diri sa Grolier, Catholicos, universal, general, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Ligsoon dyan. So maklaro po na ito nga dito yung nagsugod sa Jerusalem. Okay, matod palagi. Term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Nya dili lang ang International Encyclopedia igsoon diyan og ang Grolier. Hasta usab ang The New Book of Knowledge. The New Book of Knowledge. Atong ihatag nila ang volume 16, no? Page 287. Giingon, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the Church. So, dyan. Now, standard book na igsoon dyan. Ang nakagwapo manggod sa atong simbahan lagi Brad, sa ako nang giingon kagahapon nga dili lang ta mo gamit og Biblia kay mo gamit pud ta og kanang kasaysayan ba. Og atong kung mo gamit man ganit kasaysayan gikan gyud sa mga sama ni ana, mga standard gyud nga mga encyclopedia nga mga libro. Og kanang mga libro nagpamatuod usab. Nga ang matuod na iglesia nga gitukod ni Kristo ang Katoliko. Yes. Og pananglit mo ingon sila nga asayop man. Ang The New Book of Knowledge na untay gihimo nga katong edisyon na sayop to. Then gibutang ag irata ba ana, no? Nga sayop pero wala gini. Wala gini jud koy nabasa igsoon diyan nga ingon nga nasayop. Kumbaga ilang gikurehian. Ilang gikurehian, wala. So katong kagahapon og sa miagi pagud igsoon diyan ang laing timaan sa matuod nga iglesia nga gikan sa Jerusalem. Ang atong tinuoang Katoliko, klaro kay makaangkon ana.
Gani gitrace man nato to gahapon, Brad. Bisan gani ang pasugo magasin sa mga iglesia ni Kristo atong gibasa. O pamatuod usab. Oo nga. Gikan yun sa mga apostoling atong grupo, atong tinuan. Gani, siguro ugma igsuon dyan, no, naapa man ka. Atong tukion pag-ayo ng may tungod sa kinigaling kanang continuity sa church. Itong ipaklaro yun na din. O giunsa pod pag sulay og tudlo sa atong mga igsuong nahimulag nga nung ingon sila na putol. Wala mo padayon. Atong ipaklaro nga taktika na siya, technique na nila para mo ma-justify ang ilang baruganan. So atong i-compare og Brad og asay mas tinuod ang total apostasy ba nga gitudlo nila o kanibang ato ang naagyoy apostolic succession. Na nagpadayon gyud. Atong ipaklaro. Okay, adto ta sa lain na pong pangutana igsuon chan, no? Okay. Wala gyapon ako makuan dali-dali ni ganina pa na igsuon chan, no? Nga kuan diha ko no sa unang Timoteo 4 tudling 1 ngadto sa 3 igsuon dyan. Nagisgot diha og pagtulunan sa Yawa. Pagtulunan sa Yawa. Og ang pagtulunan sa Yawa giklaro nga kanang nagdili sa pagpangasawa. Nya katong nagdili pod sa pagkaon sa pipila ka kalanon. Hinoon kanang dili ta maigwa to kay wa man tay gidili sa pagkaon. Ang pagdili lang sa pagpangasawa kay ang mga pari kuno gidid-an mas pagpangasawa. So klaro nga ang Iglesia Katolika nagtudlo og pagtulunan sa Yawa kay mga pari dili man ikaw pares nimo musulod ra ba ka seminaryo sa tupan tuod ay ka sa Yawa. Okay. Unsa may imong ikasulti ana igsuon dyan? Kini mo na question of celibacy, no? Yes. Gani naman gani mga grupo diya mismo sa simbahan na kining tangtangon ako ng celibacy. Kay lagi pagtulunan ko sa no sa Yawa ang pag unsa to Brad gatong pagpugong sa pagpangasawa. Pagdili sa pagpangasawa. Pananglitan ang usa ka pari, Brad. Pananglitan ako ganahan ko magpari. Kabalo ko nga ang pari idugay gud kong sakristan wa gyud na sila asawa. Sa ato panahon. Dayon ug ganahan ko magpari nandili na uwaga kabalo ko nga dili na mag-asawa ang pari akong gi-submit ang akong kaugalingon ato. Wala man ko nga ingon magpari ko nya pari na ko dinga oy di ka pwede mangasawa. Wa man ing na ako'y prior knowledge nga ang pari dili gyud mangasawa. Akong gi-embrace ang maong pagtulunan dili ko mangasawa. So walay nagkuan ka nako. Okay, kung ato yung literalon yun, no, mga suking tigpaminaw ka ng 1 Timoteo 4:3 nga pagtulunan sa Yawa nagdili sa pagpangasawa. Dili lang kay ang pipilar ka mga lalaki may ingnan ana, no? Tanan yun igsuon dyan. Ang pagtulunan sa Yawa di lang para sa pipila ka lalaki o mga pari, kundi pagtulunan Diyos tanang tao, mababae man o malalaki. Nga sayop ang pagpangasawa mo nang nagdili sa pagpangasawa. Mao na pagtulunan sa Yawa. Sayop ang pagpangasawa mao nang kuan kanang gidid-an ang tao sa pagpangasawa. Mao na pagtulunan sa Yawa. Pero sa Katoliko dili man wa man ta magtudlo nga sayop ang pagpangasawa igsuon diyan. Wa ta magtudlo. Gani na may sacrament of marriage. Kay dagan man ganing kasal sa simbahan, Brad. Ako nagkasal na ako pare. Okay, sa history god ang katumanan ni anang nanudlog pagtulunan sa Yawa katumang agnostics nga gibawal gyud ang pagminyo igsoon diyan. Lalaki o babae, di lang kay mga lalaki o pipila ka lalaki. Sila may naigo ana. Kanang atong baop silibasi sa mga pari nga dili magminyo sila. Lain ang reason ana. Gani pagtulunan ni Kristo. Nga alang sa gingarian sa Dios mo na dili sila mag-asawa. Kay duha ka klase ng pagdili sa pagminyo. Una, tinutong giingon nila nga pagtulunan sa Yawa. Ang rason tungod kay sayop ang pagminyo mao nang gidid ng tao sa pagminyo mao na pagtulunan sa Yawa. Pero sa Ginoo o sa atong Ginoong Jesucristo nagtudlo gihapon siya nga naay dili magminyo tungod sa gingharian sa langit. Mao na iyang pagtulunan. For the kingdom of God, nanas Mateo 19:12. Doon na yung dili makahimos pagminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawata.
pagtulon anak ni Kristo may tungod sa disiplina. Dili na siya doktrina. Pagtulon ni Kristo may labot na sa disiplina. Galing nga piki na po natong oras igsoon dyan. Ato lang daklitan ning 1 Timoteo 3:2 kay giingon lagi nga kinahanglan dili masaway ang pangulo sa iglesia ug usaray iyang asawa. Na kinahanglan gyud ang obispo o pangulo sa iglesia na ay usara ka asawa. Ato na lang diretsoon igsoon dyan kay piki na itong oras. Well, kining pagkasulatan ni Pablo, panahon ni sa iglesia nga optional ang kanabang pagminyo o dili pagminyo. Sa panahon sa unang siglo, doon ay mga pare nga minyo, doon na po'y dili. Gani, katong imong libro gali, igsoon dyan, yung gipausol na ako about popes. Marag mga 20 to 30 gali ka Santo Papa, minyo ato. Bisan si San Pedro. Yeah, ang buti pasabot ani dili kay kinahanglan gyud magminyo ang obispo. Panahon ni sa una nga doon naman minyo kay optional man sa ilang panahon. Doon ay minyo, doon na pwede dili. Kung minyo kinahanglan usara. Dili kay kinahanglan gyud magminyo. Na kay kung sa ilang panahon kinahanglan jud magminyo, si Pablo nakasala kay dili minyo. Si Kristo po dili minyo. Labawng obispo si Kristo nya dili minyo. Di nakasa si Kristo. Sakto. So kining giingon sa 1 Timoteo 3:2 nga ang pangulo dunay usara ka asawa sa ilan ning panahon nga wala pa gi-require ang vow of celibacy nga gihugtan gyud igsoon dyan. Sakto. Optional pa mo nang dunay minyo kung minyo kinahanglan usara. Pero sa atong panahon ron nga gihimo ng requirement ang vow of celibacy for the kingdom of God mo na nga wala mga asawa sila. Total ka ng ganahan magpari kabalo man na siya nga nga dili gid mga asawa ang pare, so iyang gi-embrace lang sa kanang gingon kaganiha ang maong dili pagminyo. Alang man pod sa gingarian sa Dios. Wala tapog sa ikaw igsoon dyan o plano man kang magpare o musulod ka sa seminaryo, hibalo na ka ana nga dili gid pwede magminyo. O kung magminyo ka ay nalagsulod. O ganahan ka magminyo, ayaw na lang lagi sulod, pero naman gani katong mga pare nga ganahan gid magminyo. So tugutan sila, wala sila gigukod sa simbahan pod. Yes. Okay. Hinon sa atong tema ani igsoon dyan, ako naman ning nahumanan ning timaha kung na-explicar ni pag-aayo. Ako lang gisubli karon kay naa po diri sa pangutana. Okay. Kaya ato ning ipadayon ning uban ugma na lang kay piki na atong kining panahon. Okay, igsoon dyan ang imong panapos itong mga igsoon. Daghan kayong salamat Brad sa makausapa nga imo kong gi-imbitar din nga makapaambit sa ato sa imong mga tigpaminaw. Ug akong special greeting na ay ni-text na ako kagahapon nga nakakapaminaw ko na siya diya sa Santa Filomena, si Miss Irene Alzaro. Maayong hapon kanimo diya sa Santa Filomena. Dayon ugmang adlaw ato lang ipahinomdom pa usa pa ang atong makaigsunan nga kapistahan ugma sa Corpus Christi. Take time unta ta diya sa pagampo at ubangan sa Santos nga Eucharistia. Kay bisan gani ang usa sa Catholic faith defender si St. Thomas Aquinas, dili lang mangyud sa libro siya nakakaton kundi diya sa Eucharistia. Daghang salamat ug maayong hapon. Okay. Salamat kayo sa imong hugang pagpahibalo, no? Igsoon dyan. Okay. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, no? Mother Mary. Kini na lang inyong upos ng mga igsuon. Shelbert Dunduyano Sr. alias Veritas o John Lowen Lumanta. Hangtod ugma po. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Amen.